Amen. Salamat sa food. O kanya mong sudan ha. Katong nag-request og kanang pagkaon nga Pinoy mao ni siya. Mga tanin nyo. Almost kuan man gud. Mga higala. Almost 1 week baya pong nagkarni-karni so amo nga Almost 2 is gulay-gulay sa putaron. Kay murag Laoy. no oy para sa mga taong Mami ang kuan ga. Kaning luy aga. Ang luy ah. Ano butang man imong luy ang kuan ga kaning uyap. Ano na ay. Okra ah. Okay. Di ko ah. Ulang man gawin eh. Kulang og Limon. ah. Galuto aning utan. Ah, si mama. Gulay para sa mga taong gulay mga pahulay. Kasi may imong i-shout out. I-shout out imong mga kuha. Mama. Kung ate. Na nasa Australia. Si Arlene. Sa Australia karon. O kung tita. Mga Ginaldo family. Around the world. Amahot na ninyong tanan. Lola Brenda. Kung gula ka to. Ano yun na? Sa Australia na? Daghang mag-request ani nga okra daw lagi. Okra din. Ang ginamos. Oh. Kita ninyo rin ha. Ano ang pamahal. Gamba daw. Wala ni usap-usap. Usapay ni eh. Ang taas yung bahaw. Ah, nagurot man. Ano ganahan mong tanaw ba? Mahal kayo ni sa USA, no? Ano? Nahinay, panaunsa po ka nga. Nabayog ginamos, ay. Murag patok yun ron yung murag trending yun yung mukbanga ba? Manday. Kaya mga biji-biji ra. Subak mo paa sa manok, oh. Yay ka, kalami sa bukid. Shout out na to si Kuan oy si Jan Gravity. Yay. Nagutro biya ngalan. Imbis apps biya to. Ang kon. Gabi ba? G Mike. Si G Mike, tanaw nang punta sa dana. G-Mike nga. Okay, napalipad mo. Si Ma'am G Mike. Si Ma'am G-Mike day, ma'am. Salamat day kayo gabi, ma'am, sa imong mga palipad, ma'am, no? Taga Cebu day ito siya. Cebu City, ina siya, Korea karon. Di ba nag-request ani? Naga-request ang mga pagkaong Pinoy. Mama ni madali sa bukid. Yan ako, okay. Pagkuha luto gabi ah. Hindi na ko ba? Hindi na ko bundang. Namundang. Kuhaan ka? Naipog ko ka. Tandong ka tuloy. Mutangin na, ano Service ni niya. Isa ni kuan dia. Butangin na lang daari ba? Self-service ni mga Ang sa'y meaning sa Tropa. self. Ang sa'y meaning sa self. ano ba? Hindi na ka? Ay, dugang na ko ron. Ito. Na yun. Na may bisita dito, Koreano ni. Bago pa na yung abot. Ikaw, naunsa malay ka. Hello. Ano sa manon di? Si Lito. Ano to? Seryoso, ka na ito gawin. Sige, kabuhi mo na agad. Ang buang bihana na. Uyab niya. Huy! Sadyan mo. Ikaw, wala may ka na willing o pangayaban ka pila ka bugaw no? Eh, Ban ka bok. kita mo tutuwa ng mga gugma-gugma eh. Kumangyatay mo guna. Ang ito ay focus na sa ato ang
Ang bonsai na ito karon. Ako mga pangandoy sa atong kinabuhi. Di ba? Muna ingon nga. Kung China ano karon atong ampingan. Ano doon po ka na? Ang pingal, ang mga bahandi, mga naa sa kaban. Kabanang bayan. Mura man budol-budol fight na. Dami din yung ukra. Luka ra. Apit ng urat. Pang shout out na lang, kasi yung shout out. Sagit. Mega shout out kay mo dira ha. Dali man ta, umusog aling humay eh. Dali po gutmon. Hungaw ba? Man niya. Mais yung lungagon ug mga. Kana. Naan na. Urat kaldero. Ano na galit ko sa ana? Mga pagkaon, ganahan kayo si ma'am. Ma'am Ito gabi ba? G Mike. G-Max, taga Cebu. Daisel. Ma'am G Mike Daisel. On Daisel. Ganahan ka siya aning kaon min ane. Wala man dito god. Mga kan sa Japan o sa Korea. Ano sa'yo? Sayonara. Ayun. Healthy po rin ang mga pagkaon man. Anong busog naman kayo kugaw eh? Bawal ang kuka. Tabi-tubig ng taron. Sa may magaw, pag mag-order ta og coke gaw royal. Loyal lang, loyal. Kaya rin nindot ka. Yaya! Ay! Guys, Ano pag tubig kang yaya? ang yaya ko is nagbakasyon siya ng 48 years. Hindi pa siya dumating. Kaya nga, walang yaya. Aircon yung tubig namin na lamig. Sorry na lang. May tumbler dyan Bigay ni Ross. Ako wala dyan. Ay, salamat ti. Ay, may nagbigay sa akin ng tumbler si Yan Dungog. Termos mo. Ay, pwede to eh. Termos to yato. Ay mong to niya. Pwede to tumbler man to. Promise, pwede to. Promise. Man mahurot ni ganun na. Grabe, busugan ako eh. Ay, gracias sa Ginoo gyud, kayo Ginoo. Wow, the best. Busog na jud kay ka. Guys, salamat kay sa inyong mga support Kamatis. ha. Para sa mga babae. Ma'am Daisel, Hindi Ma'am marunong Mike magtiis. Bite, Mike Daisel, ma'am, salamat kayo ma'am og thank you so much sa imong palipad gabi from Cebu. Inaa siya sa karon sa Korea. And then kay Kirby Kinit Kali, kay APS Jan Gravity, hello. Kay Michael McCoy, naa sila sa akong live gabi Kay Kuya Ernie, hello. Daghang kayong salamat Kuya Ernie. Thank you and God bless. Makulay na buhay USA. Mami Angela, makulay na buhay USA. Subscribe nyo naman.